Gawa sa istriktong pagpatuman sa health protocol, usa sa mga tunghaan sa Talisay City nga mopahigayon sa limited face-to-face classes nilusad usab og ID and tagging security system. Ang detalye sa live report ni Fem Dumabok. Fem. Yes, Alan, 784 na ka mga eskwelahan sa Central Visayas ang iduso sa ilang mga requirements alang sa pagpahigayon og limited face-to-face learning. DM 377 na dini ang nakapatuman na. Sa dakbayan sa Talisay, 11 ka mga eskwelahan ang nagtinguha alang sa limited face-to-face classes. Usa na ang Lagtang Elementary School sa 11 ka mga eskwelahan sa dakbayan sa Talisay nga niduso og mga requirement. Karong Lunes, sugda na ang pilot testing. Gikan sa 2016 ka mga tinunan, 140 lang una ang patungahon sa eskwelahan. Tagsa ka section nga dunalay na po ka mga tinunan ang mutambong mata grade level, gikan sa kinder hangtod sa grade 6. Sama sa ubang tunghaan, sa pagsud pa lang makita ang hugasanan og kamot og mga marker, aron lagyo ang mga tinunan pagsud sa classroom. Aron maganahan og mas komportable, mabuluko ng mga lawak. Kining grade 6 classroom, garden ang tema ug matag desk, gibutangan og basket nga adunay ruler, lapis ug pen aron magamit sa mga tinunan. Pilot testing sa among gibuhat kay kung unsa jud siya ka-effective pod ang among gibuhat nga program nga limited face to face. Especially bitaw sa bata nga kanang bitong walay learning facilitator or maglisod siya ba kay walay mo facilitate, pay mo tudlo sa balay. Ang tunghaan nag-inisyito sa bug ID ang tagging security system nga ihatag sa mga tinunan ug sa mga ginikanan o guardian niini. Nga sila mismo mga magtutudlo ang naghimo. In which inigabot sa mga bata sa eskwelahan, amo na siyang scan using the application. So ano siya ma'am? And then automatic nga after sa pag-scan, nada yun siya text message nga nag-ingon nga your student Israel is at class session 1 grade 2 Bakalso, ang time at Lagtang Elementary School. Yung paggamit sa QR code sa ato ang mga bata ma'am ba para purpose pa dani ang safety sa bata during sa pag-claim diri sa eskwelahan, and then kaning ang nakanindot ani niya kay katong i-scan nya mo notify na pud siya kung nana diri sulod sa classroom ang bata. Humaning bulana, ilang i-assess kung mahimo ba silang mudugang og laing batch. Sa 32 ka mga classroom, unom ni inyang ayuhonon, human naguba sa bagyong Odette, ug pitura ang gamiton alang sa face-to-face learning. Si DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez miingon nga 15 to 20% na sa mga tunghaan sa tibok Central Visayas ang nakapahigayon na sa limited face-to-face classes. Alan, giklaro ni Jimenez nga sa 377 ka mga eskwelahan nga nakapatuman na sa limited face-to-face learning, ag naggilangkuban kini sa mga pribado o pampublikong tunghaan gikan sa elementary hangtod na sa high school. Alan? Fem Dumabok.